Mga igsoon ko diha ni Kristo, akong pagtimbaya sa katawhan nga nagsunod sa atoang live streaming sa Facebook nining Santos nga Misa. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang ikapat nga Domingo sa panahon sa pagkabanhaw, gitawag kining Domingo sa maayo magbalantay. Ug usab bisperas karon sa kapistahan sa ato ang magbalantay sa parokya nga mao ang atong patron Santa Monica. Ug gani kining atong altar giandam na alang siyahang kapistahan. Sa atong pamalandong karon kinsa man ang maayo magbalantay. Si Jesus mismo mao ang atong maayong magbalantay. Siya ang modelo sa pagkamaayong magbalantay. Diha sa kinabuhi nga reliyoso ug diha sa kinabuhi nga kalibutanon. Jesus is our model of the good shepherd. Ngano man nga siya ang imahen sa maayong magbalantay haong kaayo sa atong Ginoong Hesukristo. Tunod kay ang atong Ginoong Hesukristo nagbaton man siya sa tanang kalidad ug kinaiya. So sa kamaayong magbalantay gamiatiman sa iya mga karnero. Ugon sa man ang mga kalidad sa maayong pagbalantay. Una, nakaila sa tagsa-tagsa na iyang mga sakop ug iyang giatiman ang tanan. Ikaduha, nangulo siya, naguna siya, pinaagi sa buhat, pinaagi sa maayong ehemplo. Ug ikatulo, andam ang maayong magbalantay, magpakamatay para sa proteksyon o kaayuhan sa tanan. Ug kanang kining tanan, anaa ng mga kalidad sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga gitawag siya og maayong magbalantay. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Kitang tanan usab gitawag sa atong tagsa-tagsa kapapil na mahimo o nahimo magbalantay. We are called to shepherding roles. Kaming mga kaparian o mga reliyoso, gitawag sa pagkamagbalantay, isip giya sa mga tao sa paglawig ngadto sa Dios ug sa gingharian sa langit. Ang mga government officials o civil leaders gitawag sa pagkamagbalantay aron paggiya sa katawhan alang sa kalambuan ug kauswagan sa tanan. Mga ginikanan gitawag sa pagkamagbalantay paggiya sa mga anak. Mga magtutudlo gitawag sa pagpangulo sa mga estudyante samtang naa sila sa eskwelahan. Ug uban pa nga mga role nato nga diin kita gitahasan sa pagka magbalantay. Gani sa akong bahin,
isip sa kapari, adunay itahan ka nako, isip ko sa kamagbalantay. Mapasalamaton ako nga human sa halos 2 ka bulan nakabalik na ko sa parokya na diin ako gibutang. Human sa akong operation ni ana ako karon nibalik sa parokya. Ug una kini nakong misa sa Domingo sa parokya nga walay tawo. Bag-ong hagit alang kanako. Hinuon o mga weekdays dinhi sulod sa simbahan naay pipila nga manimba. Pero wa ko maanad og misag Domingo nga way tawo. Karon pagyud ko kamisag Domingo nga way tawo. Bag-o nga hagit alang kanako o kanamong mga kaparian niining panahon sa pandemya. Mga igsoon, sa atong pagkatawhanon, dunay daghang mga maayong magbalantay. Sama na dunay daghang maayo nga mga kaparian, mga reliyoso, doon na sa daghang mga maayong magbalantay nga opisyali sa gobyerno, mga magtutudlo, mga ginikanan ug uban pa. Apan di sab nato ikalimot na doon na sa gidatawag nato og mga pasaway nga mga magbalantay. Mga gitawag nato og dili maayo nga mga magbalantay. Ang mga timailhan sa mga dili maayo magbalantay mao. Kung kita mga lagad lamang tungod kay sayon. O we serve only when it is convenient. Mga lagad lamang kita tungod kay naatay sweldo or dunay money consideration. Kanang gitawag sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo, kana sila mga kawatan o tuwisan. Mao nga ang hagit sa matag usa kanato na dunay tahas sa pagkamagbalantay. Mapari ka man mareliyoso, mag-government officials, civil leaders, parents, teachers ug uban pa. Maningkamot kita na kita unta mahimo maayo magbalantay. Kung dunay magbalantay, aduna gayoy gibantayan. Kung dunay good shepherd, adunay mga karnero. Mga igsoon, kitang katawhan mo sab ang gitawag og mga karnero. Kay si Jesus man ang atong mayong magbalantay. Unsa man po'y angayan buhaton alang sa mga karnero. Mga igsoon, mao sab kini hagit alang sa mga karnero. Una, paminawa ang tingog sa maayong magbalantay. Hear or listen to the voice of the good shepherd. Sa atong panahon karon, daghang tingog ang buot natong paminawon. Daghang tingog ang buot mudani kanato. Nakunuhay magdala kanato sa kalambuan o suwagan. Daghang tingog nakunuhay mudala kanato sa maayong kaugmawan. Mga igsoon, ang hagit nato mao nga maminaw kita
sa maayo, sa tingog, sa maayo magbalang. Dili nato ikalimot na bisan sa atong panahon karon, daghan gihapon usab sa mga karnero nga ingnon nato kung dunay mga dili maayong magbalantay, naa sapoy mga karnero nga mga gitawag nato pasaway nga dili maminaw sa tingog sa maayo magbalantay. Mao mga igsoon, ang tingog sa maayong magbalantay, the voice of the good shepherd, will lead us to life and eternal pastures. Ang tingog sa atong Ginoong Kristo nga maayong magbalantay, maayong magdala kanato ngadto sa kaingpitan sa kinabuhi ug ngadto sa walay katapusan puloy-anan. Ikaduha, musunod kita sa maayong magbalantay. Maningkamot kita sa pagsunod sa mga maayong magbalantay. Sa atong panahon, ning panahon sa pandemya, daghang mga tao ang misunod sa mando sa kagamahanan aron mahilikay kita niini. Pag-ingon sa atong kagamahanan, stay at home. Daghang mga tao ang nagpuyos balay. Pag-ingon nga face mask magsulod, daghang mga tao ang nagsulod face mask. Pag-ingon og physical distancing, daghang mga tao ang misunod sa physical distancing. Pag-ingon og manghunaw kanunay, daghang mga tao ang manghunaw ug gani dili na mawad-ag alcohol sa ilahang mga bulsa ug bag o sakyanan. Kay mando man sa magbalantay. Apan di sa dato ikalimot nga sa ato sa nga pagkatawhanon aduna say mga tao, mga karnero. Kung dunay mga pasaway nga mga magbalantay, anduna say mga pasaway nga mga karnero. Nga di sab musunod sa mando sa magbalantay. Okay. Bisan gani ning pandemya, daghan gihapon ang mga di musunod. Tignog papuy og balay, maglaag-laag kinuon. Di ba? Magsuroy-suroy hinuon. Siguro gipanglaay na sa mga uban. Kitang tanan nag-aliwaros na. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Kung maminaw lang jud ta, kung musunod lang jud ta, safe yun tang tanan. Usahay ang mga trahedya sa mga karnero o sa mga tao mahitabo kundi siya maminaw, di siya musunod, di siya maminaw sa tingog, sa magbalantay, di siya musunod sa mando, sa maayo magbalantay. Di jud ta mawala, safe jud ta kung maminaw, kumusunod kita. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Aking pagtapos nihining atong pamalandong karon. Domingo ning Domingo sa panahon sa pagabanaw.
Good Shepherd Sunday. Ang atong maayong magbalantay, Good Shepherd, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Kung maminaw lang ta kang Jesus, kung musunod lang ta kang Jesus, dili jud ta mawala. Safe jud ta ug makaabot pagyud ta sa atong padugnan nga mao ang kingharian sa Dios. Hinaon paunta. Nagatuo